sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga kaigsunan, ang atong topic karon ay pista sa Katoliko, mga kaigsunan. Yan naman gud sa Exodo 3 CGs, mga kaigsunan. Busa tumana ang seremonyas matag tuig sa Exodo 12:14, mga kaigsunan. Nagkanayon sab nga kining adlaw sa ulugan ninyo sa tanan ninyong kaliwat aron pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Tulumanon kini sa tanang panahon. Naginay mga kaigsunan kaysa Zacarias 14:18-19, mga kaigsunan. Nagkanayon sab nga kung may panimalay kaninyo nga dili moadto sa Jerusalem sa pagsaulog silutan sa Dios, kastiguhon yun yung mga sulpot, mga kaigsunan. Kay dili man sila motuog pista, mga kaigsunan. Kaysa Amos 5:21, mga kaigsunan, nga nagkanayon jud ang Dios, mga kaigsunan, nga gidumtan ko ang inyong pista. Gidumtan na sa siya gidumtan nga pista, mga kaigsunan. Kini pista, mga kaigsunan, gidumtan sa Dios mao ni mga pistas pagano, mga kaigsunan. Nakikopetensya sa Katoliko, gidumtan ni sa Dios, mga kaigsunan. Kay mabasa man sa Oseas 2:13, mga kaigsunan, nga nagkanayon nga silutan ko sa pagsaulog alang kang Baal. Mao ni mga kaigsunan, gidumtan kay kinis Baal, mga kaigsunan. Ang sa ulog niya mga pagano, mga kaigsunan, Diyos man ni mga kaigsunan. Mao ni mga kaigsunan. Para sa China, mga kaigsunan, nagsaulog sila sa Buddha, mga kaigsunan. Mao ni mga Diyos, mga kaigsunan. Og sa India, kanang Hinduism, ila sa nagisaulog, mga kaigsunan. Mao na gidumta na sa Dios, mga kaigsunan, kay mga Diyos man na. Pero kini mga santos nga nas Katoliko, mga kaigsunan, nagikahimot ani sa Dios, nagipistahan